Matay hapit naman mahurot na maintenance. Nya, Kamu kabalo may na? matay og kusulayan ng nga nagong Asa ba? Pinas. Kaya mura. Muna yung maintenance na ako kay kato kung kumpare sa una. Hindi ko na kasi kung problema nga kana laging sigug kahubog nga Wa ka minom. wa ko miinom og limong kahubog mao ni pa-maintenance na. Ano yung maintenance mo? Oo. Epektibo kay na eh. Ginama ko ni sakwan ning buyog ug tike. Buyog, tike? Wa mo ko sulay na. Okay no? Buyog, tike. Kailan ko buyog? Na po ginadunggan para po sa uban po sa mga tawo. Na ko legit na kuno kana ibyok ba? Ibyok. Ibiyok. Oh, ibyok ba? Ginama po kuno sa ibid ug kuning tuko. Ibiyok toko. Oh, ginama po kuno ibid tuko. Ito mo nagay, murag lupit Japan. Oh, kita pa mo rubay pero na beso na siya. Ginan mo na. Tungtang ko guys, tanan. Oh. Pero kana yang isulti nga ginama ko sa ta? Kuan eh ning buyog ug tike. Buyog, tike. Wala mo takatilaw. Ana. Manang Og may mare ko tong pare ko. Wala ko takatilaw ko. Kaya ako man tong gi-chatan gani ha nga Ito yung tilaw ta. Lalami. gi-chatan to nako gani ha nga padalhon na ako kuan ron. Ning ako maintenance kay Masak tutuot. parang makatilaw pud mo unsa ka epektibo ni siya. Aw. Mayo abot ra po mi. Abot na, abot Abot na. ra po mi na sa moabot ng imong kumpare ni Di ako ba? lang na. Ay, oh. Pare ako ni. Pero ako naman yung tiyon sa. Tiwas sa salamat Mm. maintenance man nimo. Oh, may pa. Oh, kayo. May maglantaw sa kung reply na ba? Tinod. Kuminsin na sa pang kayo. Ah, gapadulong na. Ito naman Gapadulong iblog na. Ako sa rin nun. Kaya, gapadulong na. Oh, kayo. Huwag lang man naghihatag ko niya nang ginato kanig. Lami na kaya? Lami. Maintenance mo muna ako niya. Ay, kablaga, padulong na akong pare ron. Pagkaabot po sa galon yung niyang padulong kasi puro media ra po tong namabot. Ay, oo. Igo na tulog ka. Balag ni Jera. Nalataw ko na padali ako sa gamotor na siya lakaw. Nya, video call ko. Ibig ko lima sige. Pati napay ato. Pre. Tuko o kani ibig. Dali anak pre, kaya nagulat na itong mga igo din pre. Wala ko na tuko, gibe. Talaw lagi sila ining kuan. Lami tuko. Ning kinama sa tuko gabi. buyog ug Tinakluban na. kuan tike. Tinakluban. Tinakluban na Sige siya. pre, sige pre. Tinakluban. Son ka na pre, son. Tinakluban mo na siya. Takluban kay haro dili mo pa. Pre. O ni ana lagi oh. Hindi yang tawa ko Oh, Di ba? kaya parang magtilaw sila. Musta magibate naman? Yung mga pamina naman. Di ba? Okay, permission Kaya kita ako mission. si kapon sa kapon sa yung mga kamot, yung mga kamot ba ang bisa. Kupas na di ko pataka na inom pa na. Naulolo yan man eh. Ano eh? Na sila. Ah, okay, ayaw na ko dahil ka, Okay, ayaw pa. sige na paningot ka na ako mga inom yung maintenance. Imong giinom ni kuan eh, imong gituman nimo 3 times a day imong pag-inuman eh. Oo, gito na ako na. Kayo din eh. Kaya sila kinsa man sila, kinsa man eh. Ay, mag-ila na. Oh, may laila sa mo. Diyos mo. Tay mo. Si kuan ko si kuan ko si isa pa ano ko pre? Si Itachi. Kayo si Ah. Kaya pinapim na sa kung maro maginuntong ko. May inom doon na. Maginuntong ko. Basi maayo na po ka. Tao na, maginuntong ko na maka tongguan ko. Basi maayo po. Pinuto ko. Tugi-tugay mo ko biyahe na kamurot kay misya ko ba. Ikaw ka na mawala din ko na. Tay, lami o kayo na. May ganay na. Takuwag lan ok. Ayan dai ko, ayan. Ayan daya. Si Ikaw ka si Ako na. pingkaw. pingkap. Testingan ako. Kaya, testingan ako. Oh, sige, sige, to. Testingan ako. At tingin, magpas lagi na kayo man taklubay daan. Di. Tay, bayil mo ya. Ngani ya? Digit ko siya dai. Ito to na. Teke, og. Buyog. Buyog. Ang moy ga ko na na. Amoy gagama na. Tay, okay kaya. Wa mo katilaw sa kontok ko ibigad. Tinakluban na. Di magpa kuno ko to ato magpa-order ko niya ta to. Oh, lima kay magdala ko ng tuko ug tike. Ay tuko ug tike, tike ug ibid. Ale. Ayun. Oo. Para magkaila-ila mo ta. Nga. Atong niinom siya ba? Isa man Igilan siya ako. kay Atong ni istorya na to. Dilagaw mintian. Isa mo mag-order ma? O isa may gibate mo, nakainom ka. Bayil mo ya. Dami. Dami guys ah. Isa na tagamtaman naman, tagamtaman. Ning Matay lami kay tinuod di ay. tamis yung kuan ba? Ning tamis yung isog-isog gamay. Isog-isog siya kay kanang kaisog ka na Magsabuyog. ang sabuyog na siya. Sabuyog na siya. Ang katamis niya ihi ang stick. Iistike? Stick tambal ka na Epektibo. siya. Tambal. Iistike? Stick na siya. Ya. Epektibo. Mao di ay. Tanan mga ko Pero ano mo. iistike. Tanaw ba? Update kayo. Ay kita ka ng tika magluya.
Wala. Wala. Sa buyog. Nakikita ka? Wala po. Wala mo. Hindi ko. Ako, di, no, Eksperimentuhan ako na siya. Ako din. Eksperimentuhan ako na. Inex, lamig ko dai. Lamig na. Istik man. O ko sa kuyo. Istik ka? Sagol pa tae. Taistik ko. Wala nito ko. Ako, tikira pa tayo na nasulig ka ka. Kung tikay ka ng malugang, tikay ka niyan tayo niya. Oh. Simutan lang tayo na baho. Oh, matuwa ko daw yung kuan. Hindi ko na. Puti. Tanan Hindi mo na. Oh. Tambal Mo to yung experience. Tambal ka na siya. Makainom Order ka na na. na. Order tala. Order. Tanawa na naman. Tawa na. Awagi ko na nago. Lantaw ka ng bulang gagmay na palibot. Oh. Muna ka tong ning laway sa buyog. Ano siya? Oh, epektibo ro gikan sa mga prutas nga sinupsup ang buyog ba. Iya ko na lagi utang. Mayo kini ni may mo mag-order, mag-order ni mo. Order ni mo. Dali ra ka. Epektibo kay na siya. Tapos lang galon na ning kuan na. Minarato ra ta kinintos ang galon na. Kinintos. Tunga lang tanah pre. Matay katong akwa tong kuwang hinimog tuko og kaning ibed. Dari testingan sa ulay sa tumat testingan sa naton eh. Oh, Mao pwede. nang Sa 50 lang duwa. Dili 300 mo kay 200 ako. Oh, sige. Kay paraw. mao nang Okay na. pag-abot ni pare niya. Amo ra ikuan niya. Tunga lagi dala. Order mo. Bayar na ugma. Kairan, iska galon niya, iska galon. Galon. Tunga galon pa na ang Mao ganing- iska galon, iska libo na siya. Mao ganito tunga lagi dala gani ha. Kini mo. Kay, kana medya man siya, medya. Oh. Ay kinintos ang media. Kinintos ang medya. Tawadaan lagi ko. Bato-bato ro ko sa ilang tuba tre. Barato ra na. Pagkatawa ang bugong bato ro ko di ay mo tayo. Sige, amo ra nagwantahon na. Agon taon na. Kana yung mga tanan Mga na makita ka balatian. na kanong mga balatian Mugani kuli-kulion ka. makaayo man pod. Kanang kuli-kulion ka. Kuli-kulion. Maulian ka. Muling tanon ba ka? Muling tanon. Oh, iktibo ko din, no? Tawa siya. Mas kalibo ang kuhan. Sige, takindos ta duwa. Pulo siya bot jikas da. Order, order din mo. Kaya risod na kaya ko kwarta ron. Oh, sige. Ha? O, sige. Okay, mauli na kapod ka. Oh, Sige, sige. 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 Salamat kayo sa Ah, imong sige, pagkuhan pre. ha. Aning tuba Sige. ha? O, sige. Sige pre, sige. 2 minutes, Oh. abot na ng tuba. Sige, sige. Ugma, pre. Ugma ra. Oh, usa ka mulakaw. Banati sana. Ano sa? Ako sod manghihip ko kayo uno ko kayo. Kalami oh. Uhaw gulay kaya.